Good news sa mga mapalambo sa katakos sa information technology. Nga way kasarang makab-ot na ang inyong gitinguha pinaagi sa Mobile Electronic Learning Hub program sa Visayas Command. Uban ang mga katambayayong ahensya. Napiling pilot area nini ang Barangay Cabancalan, Mandaue City. Anong report? Kini ang container van nga gihimong electronic learning hub nga giparking sa bakanting luna sa Barangay Cabancalan, Mandaue City. High-tech ang sulod nini. Anaa ang makahimanan alang sa pagkat-on sa kinaadman sa nagkadiyang natad sa information technology. Katambayayong sa Visayas Command ang TESDA, DICT, DepEd, LGU ug mga telcos alang sa signal sa komunikasyon. Ang prioridad nini mao ang mga less privileged sector nga libreng makakuha sa short-term courses sulod sa 3 ka buwan ug mahatagan sila og NC2 gikan sa TESDA. For the part of LGU, ma-improve nila ang services nila. Pangalawa, nakapag-multiply sila ng knowledge from among their constituents. So, yun naman po ang kagandahan nun. And they can actually replicate this. Ang Barangay Cabancalan mao'y pilot area nining maong programa nga mihangop sa gilusad nga programa. Gipahigayon ang pinirmahay sa Memorandum of Understanding nga gitambungan sa mga opisyal sa barangay, Mandaue City LGU, Viscom, TESDA, DepEd ug uban pa. TESDA is now invoking or presenting to the public one of the flagship project of our Secretary Datu Suharto Mangdadato, TESDA, and that is the TESDA sa barangay. So ito ay sana magpapatuloy. Marami po na ma-benefit nito, lalo na sa mga areas ng Mandaue. This project aims to alleviate the challenges associated with the education and employment in underserved communities. As we move forward to augment and complement the existing educational system, we are excited and hopeful for the mobile e-learning hub. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.